Dili ni pwede. Dili ni pwede. Di ko musugot ang malarga sila nga wako. Di ko musugot. O ganong di man kuno ka musugot. O sa may imong katungod na musupak, aber? Oh. Ano nito bagman si Sonia ha? Ako raman tong huna-huna. Ay sos, hibawaan ka na oy. Ay nalang tani mo. Ano kibaw mo siya sa huna-huna? Hindi apagit ko sa taas. Hindi apagit siya sa silong. Ayaw na lang gud pangutana ganong nahibaw ko. Ako na gud ni. Ni. Nag-usa gabi niya. Wa pagit mamahong sa suga ang tiguang. For sure. Wa sa siya manghipo sa iya. Oo. Si Jake? Wow! Gidayugan niyo ko sa panahon na. Hubuon ko yung pajama pants. Makakita ka ganoon sa akong ka-sexy, Jake. Og kay nakainumin ka, imposible kayo nga dili ka matindal. Big! Ay ko, nga malakaw. Ug ako si mabanggaan. Then, aksidente, nga makasabak ko niya. Ka-exciting. Hubuan na nina ko akong pajama. Ay be! Nag-unsa bang ka? Bisit! Bisit! Ano nagmata masyad niyo siya? Ay! Hoy, ay be! Kumare? Ay! Nganong niya mo ko sa hagdanan? Oh? Masa to? Huwag ka maibaw nga na kasagdanan. Abi na kung na ako sa CR. Jesus, kinuon ni mo. Maudi ay nga padung kag hubo sa imong pajama. Katrapito, kikang nga ka. Bayo sa man, wa pa ka nagmata, ha? Kuyugan ti kasi arna. Tali, ali. Musi arman sad ko, pero ikaw lay una. Jake! Ay,